everyone. Karon wala mi duty. O nga praise the Lord kay nakapahulay jud. O nga nagpasalamat ko sa Ginoo niining adlaw nga diin naghatag siya kanako sa lain na usab nga adlaw ug kusog ug kinabuhi nga diin iya pa akong gigamit alang sa iyang kimayaan. Ug nga maigsoon gusto ron ako i-share kini nga words sa Psalm 117 nga nagaingon, praise the Lord all you nations, extol him all you peoples, for great is his love toward us, and the faithfulness of the Lord endures forever. Praise the Lord. Tinuod ka na magsuon nga dako kay gugma sa Ginoo dinhi kanato ug nga ayahang pagka matinud-anon, no, walay katapusan. Sa ngayan gid siya nga daygon ug pasalamatan maigsoon. Kini nga awit ako pud ni siyang i-share diha kaninyo ug nga I pray nga kining awit magahatag usab o kalipay kaninyo nga diin magpahinumdum ka nato nga ang Ginoo ban ka nato sa kanila. Tulay ko ng Diyos. Jesus, ikabayo ang ngalan mo sa tibuok kong kasing-kasing, magpasalamaton ko. Ang tibuok kong kasing-kasing, alam lamang kanimo, walay laing man nag-iya. Kristo, isa na dunay palahon na akong ibigyan. Apan ang imong gugma, nagpabiling ka na ko. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagkahatag og paglaom ka na ako. Maayo mo, Jesus, pagkatahong ning gugma mo, way makalabaw sa tiunay kalipay ko, dalay kong ka, Jesus, ikabayo ang ngalan mo sa tibuok kong kasing-kasing, magpasalamaton ko. Maayo mo, Jesus, pagkatahong gugma mo, way makalabaw sa tiunay kalipay ko, dalay kong ka, Jesus, ikabayo ang ngalan mo sa tibuok kong kasing-kasing.
Pagpapasalamatan ko sa tinuo kong kasing-kasing. Pagpapasalamatan ko. Amen. Thank you, Lord.